Gilusad sa kagamanan sa probinsya sa Sugbo ang Sugbo Merkadong Barato SMB. Niadtong Martes, Nobyembre 28 karong tuiga sa Talisay City Hall. Diin ang mga kabos nga Sugboanon makapalit na og bugas nga tag 20 pesos matag kilo. Ang kagamanan sa probinsya sa Sugbo nigahin og 100 milyon aron ipalit og 80,000 kasako sa bugas gikan sa National Food Authority NFA. Aron ibaligya sa mga kwalipikadong beneficiaries, mga pobre rapod ang mga makapalit sa tag 20 pesos nga kilo sa bugas nga NFA. Subay sa maong programa, nagtanyag usab aga Kapitolyo og mga utanon, seafood, processed food og non-food items gikan sa gagmay og medium size nga negosyo sa tanan nga mga local government unit sa tibuok probinsya gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Nindot ni nga programa sa Provincial Capitol nga gitawag og Sugbo Merkadong Barato. Sugbo Merkadong Barato SMB program tungod kay ang buhi sa katawhan mahibaw-an nato kog asa padong. Gipamalit og NFA nga bugas aron ibaligya og tag 20 pesos ang kilo ngadto sa mga kabos nga mga taxpayer. Kay wala man nakatuman sayang saad si Presidente Bongbong Marcos. Sayang saad nga himuon niyang 20 pesos ang kilo sa bugas. At least ang Cebu Provincial Capital nihimo og lakang aron matagaan og katumanan ang saad sa presidente nga pagarpar kayo pod mga kabombom. Mura pog sa Rama pagarpar. Siya rog dili mauwaw si Marcos niini nga siya maoy ni saad sa tag 20 pesos ang kilos bugas unya laing tawo ang mituman. Nanginaot ko nga unta kining programa sa Cebu Provincial Capital sundugon kini sa uban nga mga lalawigan nga mugahin sila og budget aron ipalit og NFA rice o gibaligya sa tag 20 pesos ang kilo ngadto sa mga pobre mga kabombo. Onya wa sad tay angay nga mag-inarte. Wa tay angay nga mag-inarte karong panahon na. Kaon tag NFA rice tungod kay puwerteng mahalas bugas karong panahon na mga kabombo. Kining Sugbo Merkadong Barato ni Governor Gwen Garcia dili lang kay sa Talisay City ipatuman kundi lakip na nini ang uban nga mga lugar nga sakop sa lalawigan sa Sugbo. Ang tibuok province of Cebu makapahimulos nining tag 20 pesos nga kilo sa bugas o gunta magpadayon kini nga programa mentras si Governor Gwen Garcia pa ang governor sa lalawigan sa Sugbo.